sa mga batanong nag-hiking sa bukid sa San Fernando, Cebu, nakurat sa dihang nakasugat og kobra o banakon. Samtang laing bitin ang nadakpan usab, luyo sa usa ka panimay didto sa Lapu-Lapu City. Ano ang report ni Mark Regiabella. Sa mga mahiligon og hiking, magbinantayon kanunay, ilabi na sa mga kasabutan nga bahin sa bukid. Kay basin masusamo kamo ni ining grupo sa mga batanong nag-hiking niadtong Hulyo 8 nga wadamhang makasugat og kobra. Saysay sa video uploader nga si Vin Saz nga sa makadaghan ng higayon sila nga nag-hiking sa bukid sa Kampaog Pitalo sa San Fernando, Cebu. Apan kini ang unang higayon nga nakakita sa kobra o banakon sa maong dapit hinungdan nga grabe ang kahadlok nga ilang gibati. Dugang ni Vince nga hapit mapaakan ang iyang amigo, maayo na lang kay nakabantay kini. Samtang usa ka bitin ang nabitik sa pukot ang nakit-aluyo sa usa ka balay sa Suba Masalug Barangay Basak sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mato ni John Raven Avenido, pasado alas 5:30 sa buntag niadtong Sabado, padulong untang manglawg ang iyang maguwa nga si Dondon sa mga manok. Apan nakurat na lang kini human makita ang bitin. Nangayagtabang kini sa silingan o gisud ang bitin sa tangkal. Gibaraba na may gitason sa duha ka dupa ug motimbang sa 10 kilos o gihulagway usa ka baksan. Gi-turn over na kagahapon ang bitin ngadto sa DNR pinagi sa Senro, Lapu-Lapu City. Dugang ni John Raven nga kinina ang kaduhang higayon nga aduna sila nadakpang bitin sa ilang dapit. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabella. Balitang Bisdak.